Sukad sa bata pa ako, ginabuli na ako sa mga classmates. Tungod kay mo adto kong eskwelahan, nga guba ang akong sapatos. Grabe na akong kaulaw. Apa nakita na ko ang akong amahan nga nag-smile lang. Grabe na akong kasuko sa iyaha. Nilabay ang pipila ka mga tuig. Bisan unsa ang paliton sa akong amahan, dili ko malipay tungod kinasayod ko nga baratuhon lamang kini. Akong gibasol akong amahan nga nataw ko aning kalibutan nga pobre. Usa ka adlaw niya nag-invite ko sa akong classmate sa usa ka party. Lipay kayo ko, wala jud ko ning balipad. Apan pag-abot na ako sa lugar, nakita na ako nga porma kayo ang ilang gipagsuot. Ako naka-tsinelas lang. Ubos kaya akong pagtanaw sa akong kaugalingon tungod kay social kay sila. Latest ang ilang cellphone. Apan ako keypad lang itawad. Ila kong gikatawan tungod kay sa ako ang porma. Nga pobre jud kaayo. Ug ilang gikuha ang akong cellphone niya. Dili masabot ang akong gibati nga kaulaw ni anang panahona. Ug pag-abot na ko sa balay, akong naabtan akong amahan nga nag-ihap og kwarta. Suko kayo ko ngano nga di ko niya palitan og cellphone, nganong dili ko palitan niya og sapatos. Ug akong nabantayan nga nawala na ang among mga appliances. Suko na pud kayo ko sa akong amahan nga asa man paingon ang mga butang. Tungod sa akong kasuko, bisag palitan ko yung pagkaon, ako kining gilabay tungod sa akong kalagot ug pagmahay sa akong amahan. Og niabot na ang akong adlaw nga natawhan, apan wala ko nalipay. Tungod nasayod ko nga walay selebrasyon, wala ko'y madawat gikan sa akong amahan. Nanlakaw mi sa balay nga walay sakto nga relasyon. Akong amahan nagunahuna siya about sa ako ang welfare, nga samtang ginabulid ay ko sa akong mga classmate, iya akong gilabanan. Abi na ko nga iya akong gikatawa. Yang ginahuna akong giunsa na ko siya pagtubag-tubag ug nawad-an kong respeto sa akong amahan. Wala na ko tagaigbili ang iya mga gipamalit. Nasayod ko nga ang akong amahan, pertehi ubusa sa ako tungod sa ako ang kinaiya. Ang iyang gipalit nga pagkaon, mao intanto ang iyahang kinitaan sa iyahang pag-drive. Ug nasakitan kayo ang akong amahan sa akong gibuhat kaniya ug samtang siya nag-drive. Wa niya nabantay nga aduna day sakinan og samtang nagsakay ko sa jeep nga pati iganga, natingala ko ngano nga mga tao nagdagan-dagan man. Ug ako na curious pud ko ning adto pud ko sa ilang giadtuan. Ug sa akong pagtan-aw, akong nakita ang akong amahan nga nagbuyon sa kalsada nga wala na kinabuhi. Grabe na akong pagmahay nga nang adlaw tungod kay wala may maayong relasyon sa akong amahan. Ako na lang nahibawan nga ang tanan di ay request nako sa iyaha dayong ginapalit online. Ug samtang akong gibasa ang iyang sulat, akong nabasahan ang sulat nga gibilin sa akong amahan ug akong nakita ang mga gamit nga iyang gipamalit para unta regalo sa ako nga birthday. Grabe nako nga pagmahay apan ulay na ang tanan. Ang iyang kalipay, dili mabayran samtang iyang gipamalit ang akong mga gikinahanglan. Apan unsa akong gibati o gibuhat, ako lang siyang gisukol-sukulan. Mga anak, ayaw paabutang nga ulahin na ang tanan. Usa pa ninyo ma-feel o ma-appreciate ang iyong ginikanan nga patay na sila. Mintras buhi pa sila, say I love you, ma and pa.